Dako tayo lang yuta. Ha. Tara. Tara. Dari sa walin sibol. Asan ni lugaran ni? Saag ng buruan ni? Asan naman ni oy? Okay. Ay kuy na sila siya. Ay pag-atang-atang na ko. Dahil naka. Abi na ko. Dahil. Huwag magatang-atang sungdalan. Ano sa ni? Bunga ni sa lubi? Ang pinagkukunat? Yah! Nagkuas lang. Hala, ito. Ito, ilang apol. Ito. Asa naman ganyan lugar, oy? Ay! Unsam sa nanawag isuga gud niya. Abot na po man mo diri sa kong yuta, oy! Naunsa, alin mo, Ben? Inyo nga din yuta. Ang Boss Dustin man ni. Kung imuhan eh, asay mong tituloan eh. Kung imuhan ni, nakay police clearance ani. Nakay birthday. Hoy, ikaw kuluta ka ba? Kisa ingon mo ning yuta. Nakay quarantine pass. Nakayab. Asa man nimo yab? Ika mo ni. Dili pa ni sapat nga ebidensya muwa-muwa ninyo mga unsa dara. Nangibot ko sa among kalubinan. Oh, amo agyun eh. Bugo ka, kaya ito man na. Imong gibot. Ambi ka no. Sus. Tabliya man eh. Nabuo pa. Ambi ra gud. Mura man yung tanom. Makaon din na. Nga paig man na. Liwat nimo. Kung lubi na, kana daw or tilapig mayo. Doon na daw nagditsob eh. Gua jud ninyo eh, nagpataka ra man jud mo eh. Lubi magod ni God. Supak man mo na ako eh. Lubi lagi ni bising unsa, lubi lagi tugon mo na ako, gud lubi lagi ni. Kana daw. Kanon jud ko ni. Sus. Kanira. Oh, kanon jud ko ni, kanon jud ko ni, pakit-on jud ta mo ha. Watch and learn, ha? Watch and learn. Tawa. Kami ang lubi. Nya, lubi man lagi. Lubi jud ay. Buto lagi din mo. Una sa ko dito ha. Udalan yung lubi oh. Una sa ko dito. Loh, lubarag-barag. Loh, makubog dito? Loh. Tuo jud. Kanibarag man. Awa, nagbarag-barag noon. Barag to sige, brad. Loh, yun, barag. Sa mo itong kabong? Inay nalibak. Uy, okay ka? Uy. Unsa man ni? Sa akong yuta. Kung imo ning yuta. Nakay. Kang Boss Dustin bitaw ni. Para mo tuo mo. Iyahan ni. Kana ni boss. Sige, kana daw. Isa. Taon sa ko siya.